wala may bugas siya. Basta makapalit lang ko. Tambal ni Papa. Lang. Magagikan. Maligya. Alisa, dali. Asa kagikan? Maligya ko sa baryo ya. Palit og bugas. Mamaligya ka sa baryo kay pangpalit niyo bugas. Di alisa diri. Unsa man na imong baligya? Balanghoy. Balanghoy ni imong baligya. Pila mang kilo ana? Dili man, duhaman, dancing ko ni. Ay, 2 ka buok, 25. So, pila man ang kabuok? Be, 50 pesos. 4 ka buok. Anong ikaw may nagbaligya na? Ha, manday mong mama? Trabaho man to dito sa Manila, ya. Nagtrabaho sa Manila. Pila naman kaapuan? Ito ko kabalo. 7 years ata. 7 years na nagtrabaho imong mama sa Manila. Kunya, nagkita pa mo sa imong mama. Wala. Sugod sa 7 years, wala na mo nagkita sa imong mama. Wala. Sus, taon po imong papa. Unsa may trabaho sa imong papa? Wala man nagtrabaho si Papa. Kaya nga naman, Kay kuan man na. Bali iyang tiil. ngunong nabalik mang tiil. Discuss siya. Nadisgrasya imong papa? Mm. Dugay na nadisgrasya imong papa? Mm. Mo nang di siya katrabaho kay bali iyang tiil. Mm. Mo na nakauna-una karon og Maligya para magpalit og bugas. mao gyud na imong gitrabaho taga adlaw mintras wala pay klase. O ya. Mao gyud na pila mo kabuk magsuon. Duhara akong ate dito magkuan ki Papa maghikan. Aw imong ate maghikay sa inyong balay. Nya ikaw mo'y manguhag balanghoy para ibaligya. Inyuhan ang kaugalingong balanghoy. Sa akong lulo. Aw sa imong lolo unsa man na nangayo ra mo Mm. para imong ibaligya didto. Pampalit og bugas. Daw bi og walay balanghoy, bunga sa balanghoy unsa may imong diskarte para maka palit kag bugas. Manghulam-hulam. Mangulam-ulam og bugas. Maadto ko sa igsuon ni Mama. Magto ka sa igsoon sa mama. Pangulam kag bugas. Basta pod niya og walay bugas ang igsoon sa imong mama. Unsa may kanon ninyo? Mangutang. Mangutang mo. Mangutang. Mayo kay napay magpautang. Sa inyong pamilya kinsa may nanginabuhi sa inyo ha? Ako ra og akong ate og akong mama. Pero magpadala imong mama diha sa inyo. Igo ra man pambayad og utang. Igo ra pangbayad og utang. Amo nang nidiskarte ka o panguha og balanghoy para makabag-abag ka. Para kuan manggon na yung nanay kuya kay papalit og tambal ni Papa. Ay pangpalit mo tambal sa mong papa? Hmm. Hala, sus mo. Unya ang kanang kuan na ipalit pa ni bugas, ipalit pa ni tambal sa mong papa? Maala nang wala may bugas siya. Basta makapalit lang ko tambal ni Papa. Sus ginuutang ko eh. Bahalag ko may bugas basta makapalit kag tambal sa mong papa. Unsa may tambal sa mong papa, mga mahal di ay? Unsa may klase sa tambal? Nirisitahan man siya sa doktor katong nagpa-check up siya. Oh, Padalaan man siya ni Mama. Ang yung tinigom ni Mama. Ipadalaan siya 2,000 na ipa-check up. nya, Na, makauli nga dayon si Papa kay maggulgul-gulgul iyang samad. mangulngul pa ang samad sa mong papa karon. Sige ron yun na. Sus, ginuo ko. Nya mo nang wala day mo'y kwarta ipalit og tambal sa mong papa. Wala. Mo nang naningkamot yung kag pumagbalanghoy yung taon. Dapat ipalit na nimo bugas pero itambal lang sa iyong papa imong banon. Sus, taon po eh. Tagpila mo din tambal sa imong papa. Ako kabalo ya kay isuon naman ni Mama ang magpalit. Ang gusto na sa mama ang magpalit. Mm. Sus, ginoo taon po. O sige, ani na lang ha. Oh. Kana o, ipalit og tambal sa imong papa. Salamat ya. Oh. Kani o, palit nimo og bugas ha. Salamat kaayo ya. Oh, mo- Dako na ni tabang sa amo ka. Ampo lang sa Ginoo kanunay ha. Maabot ra ang panahon nga maulian ang imong papa. Ha? Nya eskwela kag tarong unsa na may grade nimo ron? 6. Grade 6. Nya eskwela lang kag tarong ha para puhon-puhon. Maabot ang panahon nga maka-graduate ka. Mukatabang na kasi imong pamilya. No? Ampo lang sa Ginoo kanunay ha. Nya mao ra to.
Kaw, balik lang sa inyo ha, kaw. Salamat kaayo ya. O sige, amping ha.